Tungod sa nakagrabing init ug sa epekto niini sa mga estudyante nga nag-eskwela, buod sa konseho sa Dakbayan sa Subo nga ibalik unta ang academic year ngadto sa buwan sa Hunyo hangtod Marso. Si Konsehal Joel Garganera mi-deliver og privilege speech atol sa regular session sa konseho kagahapong adlaw, din iyang giawhag ang Department of Education kon DepEd nga ibalik ang naandan nga academic year aron malikayan sa mga estudyante ang kainit sa panahon labi na kon dry season. By reverting the academic year from June to March as soon as possible, we can mitigate the impact of those weather-related disruption and ensure a more stable learning environment for all. Tungod ini mipasar og resolusyon ang konseho paghangyo sa DepEd nga mag-umol og guidelines alang sa hanay nga transisyon pagbalik sa academic year sa Hunyo hangtod Marso sugod sa school year 2025 to 2026. Laing resolusyon usab ang gipasar sa konseho paghangyo sa local school board ug sa Department of Public Services sa pagpahigayon og regular inspections sa tanang mga tunghaan aron masiguro nga adunay saktong bentilasyon sa mga classrooms ug nga aduna sila'y igong supply sa tubig. Kini ang balita, Santino Bonachita, Cebu City News.